Ibuto dyan ni Mas Tumboy, ha? Ay, pinuksan na yun eh. Pero, ay, huwag kayo. Asa na bukatan? Gahapon na naman sa'yo na ako ilis-ilis ba? Pasag di ira na kay si Tumboy ha, ayo kalinte. Ibuto yun, ha? Ba't ko dito pa, musika? Ay, nagbabag na po ka. O babag. Kanya mo sinina ba? Gahapon na na, ilis-ilis ba? Ah, basta pa, oy! Yan, sa damo diya! Lakaw sa ko! Asa makaniliwat mata ka? Ay, sa pakiro niya. Palakiro pa juga kayo. Huwag ko na si Muha. Sa naliwat, palakiro na tingali. Ayo, Fion? Fion, Saman, kanang wala pa nabot si Kap? wala pa ba yato pagdabaw? Kay ka, tuag Dabaw. Asa man kumupunduan ni Ronoy? Ay, Pion, kanang pwede ko mag-standby sa diri kadali lang? Okay raman. Ikaw, Raisa? Oh, Pion, ako ra kay nagtuo mangugubangan na si Kapitan ba? Sa sulaman day. Ay, sige, Pion, salamat kayo. May lagna si ate dito ba kay muskarte ko. Grabe, power in love na ko sa yaho, oy. Bahalag wa ko ligo-ligo. Basta akong gugma, di matago. Jong, may pa ikaw na siguro mo dagag kapitan, Jong. Binuang man mo, ay. Ay, si katawa dyan. Binuang man. Di man, tinuon man ako, ha. Kadaog baka ito budagan ko, kapitan. Binuang pa naman kadaog. Kadaog lagi na. Ay, Jong, pa imo. Binuang po. Si Cool Frank, sige ra maglakaw-lakaw. Kita ang tauhan niya, eh. Matapasagda noon. Dito po, no. Pasagda na kita niya, Driba. Niya akar po karon. Buta to, tawahan na to. Ay, tara na nyo, Dre. Ay, Cool. Kanina na ako nangita niyo mo pasok. Ay, narabi ni Cool. Nag-istorya naman ni Pidjong. Aw, nya sa may plano to ani. Ya, mangumpanya to ng Cool. Oh, bananta karon. Ha? Yan na, unsa na si Pidjong day. Ay, kau ba na to ni? Aw. Iwasa sa amo ipakita ra maghapit ang eleksyon. May pagwa ka ni balik. Saman, Jong. Bisa ko kay nako trabaho. Sa kong uban. Ya, mato sa ko kay gusto kay biyaan ako tong trabaho na ko. Ay, sige, Importante sige, pud biya sige, kay to. Sige, mato Nya, ko. kami lang sa Call Frank manya dito, ha? Ha? Tara, tara. I can to you whenever us too much. Wondering what you would say. Hoping you understand. It's not the road I usually play. Hala, ako kaapog tingog bata, uy. I want you having you in me, holding you near me. I love you tonight to feel so right, to feel so right. Hawda, bata, oy. Mabilib man sab ko. Mao na kong taling, nagiandam na ko para sa imuha. Ha? Mama lagi ka nag-iris o. Gapa pa man nagsinina ni mo. Oh, mao rin po na kong sanina. Ako ligo-ligo para dili mawala ang baho. Sa imuha ra maigo. Ah, sige, alis sulod. Yes! Hawra ko di. Grabe bata, ah. Bata pa gani. Kabro na mamisita.